Tinuod nga dunay lumay. Gaan mo example ha? Gilumay. Uy, tinuod bang lumay? Shh. Uy. Tinuod nga dunay lumay. Gaan mo example ha? Dito sa Hitafe, Bohol. Hinduol na ko ang lalaki. Kuyog sa iyong uyab. Father, gilumay ko, Father. Kay ingon po ka, gilumay ka. Papuhagon ni mo. Sa gilumay lagi ko, Father. Abi ni Father, pag adto na ko Manila, nakauyab ko dito. Nakuyab, Father, dito sa Hitafe. Pero pag adto na ko, pag apprentice na ko dito sa Manila, nakauyab ko, Father. Yan, niuli ko dito sa Bohol. Pag uli ako sa Bohol, Father, alas 6 every 6 p.m. Musakit pag ayo akong ulo. O kang mention ako, i-mention niya, angan sa babae, na taga Manila. I-mention niya, balik-balik yun. Kada adlaw, kada alas 6 sa gabi. Naman na yung uyab, doon taga Hitafe. Okay, pangutan na. Tinuod lagi ni, wala lagi ni makak ni imong uyab. Sa tinuod na, Father. Tulo ng kalbularyo among giduulan, Father. Unya di siya sud sa simbahan, Father. Kay manginit siya sud sa simbahan. Ya kay bawo mo si tambal nila. Aron mawa ang sakit sa iyang ulo. Mawa ang pagbalik-balik sangan sa mga babae nga tuas Manila. Ilang gitawagan. Pagkadungog sa tingog niya sa babae, maulian ang iyang kasakit sa o. Di masabot ang kasakit sa o. Humingon ang babae, akura ang makatambal sa imong balatian. Basta mo balik ka sa akong giliran. Way laing makatambal ni ana, balik sa akong dughan. No? Gibiyaan man siya. Mura po ni Katnil di ay. Wa naman siya mabalik. Sud sa tulo ka buwan, mautoy ang gibati kada adlaw, kada alas 6 sa gabi, musakit ang ulo, magbalik-balik siya mention sangan sa babae. Kung sa iyang gibuhat, parang di siya manawag. Pagtawag niya, iyang gi-record ang iyang tawag. Pagkaugma, iyang gi-play. Ay, salamat din ako manawag. Iyang gi-record ang tingog sa iyang uyab, o iyang gi-play, maulian man siya. Suwa na siya kapanawag. Ingon ko, daraman day na. Mura na itambal ni mo. Sampaita po ni Father. Ingon ko nga, duol sa sakramento. Si Kristo ray makaayo ni mo. Kung mangumpisal ka. Kung magpahilog ka. And then, use the sacramentals of the church. Diba mo? Ngumpisal siya. Ihilog na ko siya, simba kada adlaw. Dugangi mong simba. Kung imposible ni mo makasimba kada adlaw, receive Christ. He is the healer, the God of gods, the Lord of lords, the King of kings. Amen? Unsay nahitabo niya makigsunan, gipaningot, gideliverance na ko, sacramentals. Ang deliverance makigsunan, sacramentals. Sacramentals siya. Ang prayer sa siman, sacramentals. Unsa man ang sacramentals? Prayer. Kanang pag-genuflect nimo, sacramentals na. Action. Liturgical action. Kanang pagpanguros nimo, sacramentals na siya. Kanang rosaryuhan, devotion. Kanang inyong asin, salt, oil, water, sacramentals na sila. After sa blessing sa pari. So ako siyang gideliverance. In the name of Jesus, curse man ang love potion. Curse na siya. Saan ang love potion? Curse na. Naman na sa prayer of deliverance. In the name of Jesus, I break the curses. Natong prayer book. Okay? Pag human ako prayer, gipaningot siya daghan. No? So, paningot pang alas 5 naman, perte maron bugnawa. Di maron utong tutok. So, Father, gipaningot ko. So, okay na ka. Nahuman na ta. Idawat na ka ni Kristo. Jesus is our Savior. Jesus is the Messiah. Jesus is our great God.
Kini duol naman kaniya, ayaw na ka. So, Father, nag-uol ko. Siya nag-uol man ka. Nahuman na ta. 5:30 na. Yan naman 5:30 na. Hapit na, alas 6. Kung alakaw dito ka, ito sa simbahan. Pag penitensya dito. Kaya mo, ako ipamusta sunod adlaw, wala na mo sakit ang iyang ulo gikan sa pagdawat niya sa sakramento hangtod karon.